Higda sa higda. Pa man daw. Higda. Higda sa higda. Dili magpulog. Higda na. Ayan ba? Apa pala dito yun na. Guguyan na sa manginot. Pagbugo sa kilo. Di naman luyag dagod. Init na yan, Amos. Ang iyahan lang daw na sila katulgan ko di kay lang dagod sa palengke. Maragi busy. Picture pa lang yun. Ang picture kayo. Ay, ito pareha lang katulad bibing, no? Si Bibi yung pupuyo yang narada kanunay. Sino kan salong. Ano, sige Pati lang mo panlimpyo. gawa. Sige panlimpyo. Pati mo gawa ko pag abot yang. Yung pupi mangawa ko pi malaki na pumibing-ibing. Kani-kani sa loob. Dili, dili. Itong Oo. Nay bata. yung pati gawas, manlimpyo. Pero bisan unsa Paano nila, yung mga bulak ang mga kuwan. bisan unsa nila kapait yang wa jud sila palta mo bayan, may kamot ug bayan. Makita, ganyan mo ba? Siguro mo na. Na Siguro mo. kuan na siya no mo utang siya og biskuit dili mo. Unya na nag-abot sa kong banat ti, pero suporta. Mabayad dyan. Bayad din nag-abot. Di na malangan. Ganyan, ano yung Sayang tanda. kay ba, mas 6 months dito sila dire. Ano, hinglo, di, sunod sila, lagi sa loob. Wala pa tao. Karon walay tao, gibiyaan, Kusog mo sa Pila mga. pila yung renta niya. wantor. Wanto, akong gipo, Wala wanto. to lagi kay mo ka ng kilo ng ano. Katabang gid mo ka ng wala. Ano lang mo yun. Tama naman mo dyan. Ang Ito bukat, siya, og makakita. Ani. kung makakita to siya, Makita kabalo to siya, ka. ani, sugot to, di, ana, anak. Dako ka Dako, magod, ano dako to? ka magutod ka sa ane. Ah, okay ra. Hmm. Nya wan mo ko. Ang banana na Ito. wan kay hindi ko sa Ang kusina, inani kadako, na lababo. Nalalababos, kilit. Napidyo siya, tipikas. Yan di na ka magawas. Ako ba? Kinsa ka dito ningita ron oy. Kauban ni Janine sa una. Okay na siya pangmul, kaya yan sila ra. Kani dire, isa ra Oh, mo kunin, estudyante. dalaga. Kauban Ana. ni Janine sa una. Naga pa na. Kinsa ganito si Janine? Nya, katong naa sa jail ba to? sa Metronix, gusto siya mobalhin. Diha, mobalhin siya dire, kay di, lainan siya dito. Di naman po siya masugot. Ina ko ayaw. Kaya ayan, ipoy anid to. Anak kaya. Ayaw, awayon dyan. Ano naman ani mo? Hindi. Ayaw na lang mga kay kabalo na ko sa pamatasan. Lamo Yan ta kay amo. Metronix ba kay kuan Ang nila. nagbayad ang amo. Amo sa Sige, Metronix. tibi ka naman. Okay, Yung sige. magbayad naman. Sukat tubig sila. Kaya na nakuha man ka. Masilip di kang nader. Imo mo naging kuha. Ang kontrahon ta. Naada na po. Ana-ana. Ano, mga man siya. Borders. Wala Sa niya social ito. media, may like, kulangan pa ka? Ginoo ko, bantayeg yun. Ingnan na lang ka nito, kulangan pa ka? Di pa yun mo mention, pero halata ka ayo. Kulangan pa ka sa inyong income. Nana kay puting house, nana kay kuha niya. Manghilot pa ko. Ito, Mga pa kagkuan dire. Wala na. Klaro. Well, taga-tagaan mo na sila. ano mo, ito ko kabantay ng mga anak. Normal. Normal ramon. Ano na hindi na kay mga... Sila ka na mong building house. Kung lima ramon ka buot. Kasi lima na. Ako na sa... Hello. Alitis kay si Eric Hilot. Pero never mention the name. Lima bitaw niya ang buwan. Abordingan. Pero ang lima, wala na. Wala na. Namas BG. Nadili na po dyan ako panang ka. Yan ako mausap ng kinto. Ano ni? Kinto, biya kay taato eh. Di ka mo kinto pati sinawa. Grabe mo. Yan nagtikang na mo sundog siling. Pero sa Eh, shut up. Pero kung pero kung ako po sa kong kawin, ako maparinta ina na. Ano ko sa magbita, di kong tamulog lang, pero nadyo ko'y paalala. Narugo ko nagtuyo. Ako, ingon siya ko siguro, prangkahan lang ganda no. Ana, isa ra magkakakong boundary na to. Isipan nyo, kung namo ng puyo, dila isipan nyo, inyo nga dyan ang kaugalingon kunuhay. Ipyo lang ta. Yung diretso. Kaysa, ikaw limpyo yung mga tukaran o bang dating ukag Pero kuya, gito mo limpyo mo, no? Apa sa kay kinto lagi ka. Hindi na maabot ng istorya. Di po makalingkod ng mga bisita.
Tindog Malilig man siya. Awag ito sa kanindot kamatay mamanilig yang bangko kawayan kita tunga Di gamit. pang tabunan niya gamit, kisarataan. Para di malingkuran sa mga bisita. Pwede dito. Tarong dito. Banay pa unta ipahulam. Ang bunita. Ikaw na lang, saan na may malingkuran? Bastos. Ipalugo ka nga na yung malingkod. Di tabunan. Pero ka nang educated siya ba kay masking ka na lang kung tambis dito pa sa kaliyaan. Narespeto mo ba sila? Respeto ng iyong mga nana. Nga ultimo imuhang kuan di ka palingkod anang nasakit pa na sila diha. Tapos imo pang ibamutang nga, hindi makaingon to. Wao na to ni, nagtuo silang dili to, tuo to slag inyo ha. Dili tanin ko. Pag ingon di ka nga, diya ihaya. Diya iha? Di sila, kuhan. Okay ra sila, ano ka kung balugog ko nga. Unsa ka, Ang tingin to siya pwede po nga hindi na siya. Pero lahi siya sa una. Kaya sugod. Okay pa lang. Under di siya. Karon Pero ako na may kadugay under. na, mura na silang sila ipag-iya. Mura ka muna border. Eh mo pa tag-iya? Samo. Kami borders? Tahan. Na. Para dugay ra siguro ko gipalayo. Yawan siguro. Masama mo nagugaw-ugaw. Eh lang tag-iya na. Ako gusto ina na. Ay, ginoo ko. Yeah, Ako po. dili ro ko yang bal kanang ubang mga borders ta. Kami at para Nagdaro mo. na ako. Malimpyo mo dili. Tanaw ko na mong balkon to malimpyo di bahala mo. Bilib lang di ko sa inyo nga pati sinawan sa loob. Taron kay katong nagsigig ulan pero wala na ako nagitong gawyo na pud gani ko nga. Ikaw Chloe kanang walay klase kuskusa ng mga kaputi-puti ang Ano salog. yung to siya bang Nusnusi og basa, kuskusa ng mga pilit-pilit paghuman papluwaki nila. Kay ini kumani si di ba ko yung Hindi nga palapasuron. mga gamay pa ni. Absent ka na lang gid siya kay gusto gid siya. Gusto niyo gani siya kanang alak. Makatulog lang gid siya ko. Ay ko. Inig makakita siya may dako man di. Sa pa. Pamilya lagi sila mo to. Nya kay wala na matay matulgan dito. Apa na naghana? Dito mo tulog sa mua. Mao na. May ko lang diri na sabi. Ginagana ko nga ayun lagi na. Ayun na lang na. Ug imo pong pabodingan dalaga or ulita magdami po. Pero talagsar na. Kato ding dili nangita tong gidala ni Rio. Na daw sila isa ka anak. Ikaw abalik lang sa katapusan. Kay katapusan mo muna mahawa ko na pa mga gamit. Ano man ni gamit? Pila din na te 1.5. Akong gipamahalan aron di mo. Ya kay mo sungkol gyud og 1.5. Taon may lain gud mo na Wala na kay kinabratuhan siguro Sa ron. 1.5 ron nga kuan. Man pero aparte di ako sa Sabay karon. pang ganit ng ilada yang gamay. Tunga lang ani. O isa ra kay daanan. Sa Katri. kaldaan. Tara sa mo 1.5 na. Mura ra sa Okay man kami yun. man naghimo Dako, nagpabuhat man kan na. ana. Kami man jud nagpabuhat. Ya kana dili kay one man. Kwarto 1.5 ra. man mi. Pero ingnan gyud ako si Bibi pag umangkon ni may Dani. Kani 1.5 na mo. Hangtod-hangtod na gyud mig kanus ami na adire. Ayaw jud mi patuboy kay mao naman akong kasabutan ko. Ana jud ko ayaw na patuboy. Kay kanang kami nagkuan sa balay lang niya. Ana, salamat gani po mini offer po na. Diha lang kay ana, diha lang ko kay sa man tumulay. Asa man tutag iya din na ron. Itong gibiyaan ninyo, katong nakapalit. Ba't tinanggos bata sa lawas gabutoy-butoy na daw gabdag ko na daw kaig mga Yang naman eh. lawas. Namatay nga babae na ang si duol nga namatay babae. Bayaw na ko. Itong bayaw. Bubog. Bayaw na ko. Asa nang lubog? Itong igsuon gun. Padada. Itong hilot gun natos padada, itong paralyze. Ay, di no. Kay Nalubong na? Ano Naman na. Itong isang adlaw. Iko siya siya. Ihangop no. Ano ko. Dili ko kapansin. Pag-anan ako dito sa Mao jud akong babae duda. man. Mao Kayay. akong duda jud. Maglisod og Ayos ayo, gyud tag- maglisod og ayo. Kay matingala ko nganong iyang ubong nganong inang. Wala ka kita, wala sa panto ni. Yan to oy. Kani, Oh, kita. oo. Wala pud na po. Di Wala patanaw, pud siya wala ni tan-aw. Gikuan siya. Kay kuan baya na Tama siya. din no. Gusto na ba kani? Kay Bubo putok buhok. mupo. Kana mo diri ra. Oo, ana ra pinamurag pinalaki. Murag Siya ana siya ra. gyud.
Babae. Anak gay ko nga una kani ay ko nga ato ta ka Eric mo. Naa diri ako sa wala. Abayan ni kanang kuan ba ana. Kung imposible man jud ka ayo oy. Kung ano si mana yang ubugod nol. Una iyang kalitura din kung anong di man jud maukal sa kanang mga tambal ang Gahi kayo. kuan. Di man jud kahia. Arang-arang gyud nakainom og magsisilin. Ko nga Maayo na siya, man mobalik gid siya. Oh, ipalinaan ako gahapon. Ga ato isadlo ri. Murag bintaha. Ko nga muna. Lahi jud akong kuan akong mga ano ko dito ko may naman dyan. Pag bitsil na mo ang gabi ikik tabangan ako pag mo ko ganit ko kaayo. Kasi mo na nga po, gano'n to pa yan. Ipadak-an man to. Katong dito gani sa kato iyang gi. Kuyan, ipadak-an man to kay giguba man tong balay sa iyang anak. Gi-extension dito. Ipadak-an Ina, man lagi to. tuyota dito? Sa lalaki. Ay, Wala na. Wala na. Mo jud akong duda. Kay ug Kani naabaya dayo. na siya, ug naabaya na siya to magkita sa Kani unang lahi. matumi. Iya man jud nang kuanon. Day, Kani ano gawa niya. po man po ni Papa ni Kukadura. Nara dyan sa tugkaran si Papa. Di din mo kanagpok. Malabalabayan rin. Yan lahi ba yung reliyon? asa kilubong to? Padada. Ano man? Ang kuan man, makapot mo pili ka bito. Oo. Pero padakuton taon mo ba? Di dire pwede dire lang sa takong cross. Dudo ra man gud siya nindot yung kayang sayahag yung nga kuan. Nauban siya ba? Gani. Dito ko na paglubong. Kaya mo siguro na ito ni Arnole. Kaya gud na mo na adtuon kay nagpili ka ba may nangadto Gani dito mo. no. Sa iyang punto jud ba nga, Oh, ayaw na kuan na good. Sabi ko niya. Nagiuban niya itong gamay yan. wala. Oo, oh, kung Istoryahan niya ba nga, amo giduan niya, ayaw na pagkaluoy, bitakin bata, no? Wala din nakakita. Ano Wala. na patanaw? Wala. Sa mga Kaya na karangkara. manggugko. Siya nga. Ito na ta padada ma tong primero ay. Ko lagi mo ato lagi ta. Siya. Kinsa man patay ma. Nanay. Ko nga nanay Banji. Ay. Tatay Ano ko. ba ganito diri? Ha? Nakaari ba na diri? Katong namatay. Ang katumarog ba? Ipahilag ng tanong. Sa mga karaan man good, gumadto jud ka ng murag na namat dyan, muli-li jud ka niya. Sa mga karaan good nga, tanaw yun. Nanay, gahi kayo. Sige, ayaw ko, gahi mo kayo ka. Madat, nilagay ko mahadlo. Banjod ba, uy. Tama. Yadto gina siya. Nindot jud. Kung makalugar ka, karong madlawa. Madlawa jud. Night time. Hindi ko mag alas 12. Mingaw naman po na mga alauna. Oo, ka na, di ba, mingaw ang kuhan. Mingaw alas Kunya pa 2. man ang alas 3. Alas Bubuilo. 4 naman po naman. Lailo naman ang alauna. Nakuhan, di ako sa time sa mga pasahero, no? Ay, mana, nagklase na. Ay, bili na basta yung kuan lang yun. Iya medyo nang kuan mo. Ano lang, sa paubanan ni siya. Okay, ano, pinapuklo mo kayo. Di ba Wala dito po bug ng po, pera? ano? Lakin man kayo. Tingala ko po anak niya, init kay siya blawas. Oo. Itong abot siya. Pag no, kay tiilig ko nga, ano, tsaka na siya. No, kay tiilig, pinaniwangan. Duhara man kay- Duhara may kuhan sa bugno sa tiil. Spirit o napasmos kaon. Ya kay sigurado man gyud imo nang gipakaon. Ginapakaon Oo. yung taon po na. Uy, Ya kay pagano di ko. nakakaon ron mo. Tusoy mi ta ko gikap diri wala ni pagwalay na ko diri uy to sa. Ito yung magmamonang gikahibog na niya. Kung Bubog, ganito na, bita init, bita tanan no. Kung naay piang, bugna pa, dili dyan ingon nga, as in bugnaw Lahi ang kaayo. bugnaw oy. Init na oh. Dili mo, pabalunag kanon. Iguli, way ka, wa kauna. Si Chloe, di ay nang ipabalon. Nakaran ako nang ipapamahaw ay pamahaw ba kadi naman ni kaunong Wala balon. man ako nagkaon pa. O, ginana naman lang ka. Pagbalo ng biskwit, ayaw na pabanbara, magpamata-mata, pag magluto-luto pa lang mga so, ano ni mo. Ayaw na ko eh. Kuan-kuan lang na ko. Pinanglangan na na, sayo ay kumu, bangon, lasing ko. Nagkakarakara Di na. pa siya gusto mamatay unta. Oo po. Di pa siya gusto bakando. Kuul ba biya siya? Di saman nga. Waon mo ta? Oh, lupos. Waon mo ta. Okay. Kaya tumatag na no. Karon kita na. Yes, sir. Maski pa kaayo. Ay, nakita pa ba ito na ko? Ana. Ay pa man kayo. Oh. Ngisi-ngisi. Bukan mo ko tama. Bukan. Oh, ganoon, bulo mo ko. Ano ko?
Na mag-uol jud ko in At tugod mo ron bakit? Istorya po niya nga dawatan. Di, kay- Ato gidi ay sa Wala na, Ginoo ko. dito sa, asa to sa Gilubong. Mm. Ato, may siguro mapaglubong. Oo. Oo. Hangupon man guna sila. Kani day hangupon man ni Papa, dito na ayo. Ano hangop. Buwan niya, atong isang katong Ano yan, maglaylay. nagbalik-balik na to, ana. Parte naglaon mata. Wala man. Kaya gwaon Pila man. naman ay kasi mana. Ito, gyak- Di Kuha man man eh. matulog gud. Pila man kasi mana. Sobra si Mana. Dili Itong na matulog. dire. Ano ulo? Ayun ko, gihagwa. Diri. Gihagwa man ko ni siya. Gwaon man kay hilig mo kay to Eh, siyempre, mamata ang bata. Di matok. Hagwaon di. Anong bata? Ito nanadkot silang ilan ko kadura Wala ayo eh. Dagkutong taon ninyo. Atong hihilot. Ato apod. I-match na. Para dali. Ayan, kagulaan na po doon. Mayo na po to. Nakakuha man ko katubil. Wa man tubil. Ay, ginoo. Pila naman tubil 50, balik naman. Ginoo Sa ko, dili kalitro. in taon, oy. 50 round trip. Ah, grabe. Kami gani itong kuan 100 gani among gitubil. O kana 100. Kana bitaw. walang Kana 100. Okay na dyan. 100. Ay katulad kita matanaw. At 150 man 100. ako igo. 150 po di taon na. 100. Usa man igo na malantaan mo sakay. Ni ang iyahang pangkarkila gud kay kasi liman naman na. Nagasto na lagi na mo. Siya patay na ning kuan na. Wa ba Pero gyud daghan taban man ko kuan ron. ana. Siguro. Ano sa din ang gud mo kay para sa bata mo po nato nagipalit mo wala man to nagilapot sa. Kuno bitaw pang wa jud tay kuan ron. Yati. Yan na po check on dyan sa kuwan. Kay si kani si Sheena, ano, balik na po gitawagan siya kay balik na. Duty na siya. Asa just Jenol, ang Grand granol. Mall. Upat sa pagkaadlaw niyang duty. Yatubang yun siya Lima po. na. Yatubang Kaya yun siya basta. may nag-una kalintura taon. Morning nasunod ni sila. Absent siya tulo ka adlaw. Ingkot sayangas libo kapin anak tiri. Ya. Napajud kay kuha ang bagyo nag apila na lang imuha siya. Yan napagiris di apila na lang yung kadlaw ti imong duty. Sige lang ma para nalang pukoy alawas para di kay imong mapay ko iko rin ni palitan ng gatas itong imong man mo ibugas ani. Ayan ko nga. Gani ang notebook yan kay kulang ang notebook. Mo jud ko ta dito tinuod jud no. At balog jadi ko jud ko ingon nga kuan ko ako. Balog jud ka na ko may istorya jud ko wala. Yun, yung mga bayron nun, kaya mga utang-utang, mga diri jud ko na stress anip taman, nihungko siya, nihungko ko karon mo. Ang kadaya mo niya kay pag ukab na ko kay pag humag klase atong kano sa Sabado man siguro to Bernis. Bukay pag ukay na mo siya hang notebook. Ukay mi kay ipanuwatan na namo ang bag-o og subject o pangalan niya. Sus pagtan-aw na ko pila naman kalugas ang nasulatan gilaksi ay umao ni gibalik pag grade 6 ron. Maayo, ang kay kaluwi kay, ay, ginoo ko anak naman taon kay Bailin, nabagi, nakapalit ko usab ganig notebook kay, Ay kadaya mo way sulod katong mga mapi, katong mga ay, kuan. kakluwi na, ay, Wala mga sulod, Araw pa. gamay ra kay ray kuris-kuris ay gilaksi may kay wala. ay hinuon kay baka absent Wala magud ko sa reklamo. usahay. Wala reklamo siya nga kana lang ibalik. Nagkubudagan pa kay ni dong sayang ang Oo, uban mao wala gyud. di notebook Eh, kun dong. matabangon. Nanilok gani ko Kanina kanang nakatuwa lawin nun. Hindi man gid nakatabagtilok. Magagod na kana lang. Sampol na Kana lang, nakabili kana mo sa na ako Naapay mga sobra. Ako gitong pangtanggalon ang spray dahil tahion ako tong mga sobra mauna ako ang mga notebook sa Oo, una. sa una, kay spring pa man to sa una, Spray wala na na uso. tahi. Pag napay nabilin, waon ng Waon. spring, ibalik to Mm. siya. Pwede mag-spring mo na to balik. Ako tahi kay uso to tahi. Akin ni. Ang notebook na dyan ko. Bilib kini sa una yan. Wala ni gastog notebook. Kay mingon dito sa Antillia. Nang sa Pilipino nga, kuan ba? Hit sa Pilipino sa nasyonal. Kay mga notebook no, siyempre. Mm. Nago na sila mga sulating. Sulating padalon baya na. Gani, no? Ya gamay ra kay masulat mo 5 ra ka Hindi buo. ikabot og tunga kay sa Dili, ay. siya. Dai, panawga to sila alili, panawga to yung mga igagang pahakutan dito sa Panghatag. notebook. Tapos kuan, hala sige, panahian ninyo na. Makakwarta mo ana, ipamaligya ang uban inyo ha pagkuha mo basta notebook na kopyang inaana kanagan gidala na ko sa balay. Ang uban pamaligya na mo namuha ko mig pamaligya. Baligya na mo tag 5. Pila man ang notebook sa una? Tag city. Barato So, ra man notebook. Oh, barato naman sa una, city. Tapi, naligya ko na mag-5. Ya, tinahi na ko, tinahi naman na. At bahalag lang lain ang papel lagi sa sulod.
Maka para kami sa una ba. Kadaya mo ay murag upat to kabuk yung daan na dala. Gamay dako gud amo ang Nya karon kay ni anak naman po dyan. Wala man lagi ko'y TLA mang. Ana wa po ko sa bag-o. May gani kay ni anak man ning pag umangko na ako ng maestra, ni anak man siya na. Kaya naaligiwan tayo ito. Sige may kuha niya ni anak. Siya na. Nahiskot man is bagbag mo siya. Si ate gani mo. Pagay ko na kumplito ang notebook ni Chloe. Uy gani ito kay sikaw siya giyaw-yaw mo kay kaya daw mga ulam-ulam na daw sa mga kunsaon niya pagbayad ana nga. Kanang maupay pagsubo ni Sina, ni kalintura pag yun. Nagkuul na po, sige nagyaw-yaw mo. Sa akong stress na dyan ko siya. Uy, asi problema anak. Uy, makabayad naman. Ha? Kung makabalik, nagbitantaan ni si Janine. Nakumplayan na unta. Sus, makabuta po mga kuwan ko. Kung ka nang kumplayan naman, kapag isa katuig mo ko anak-anak, kay ingkas na. Ito, nakakumplay na sa uban. Ang uban, kulang pa. Ang sobra ato, kay iginang siya sa itcha. Nga, ay lang sa alang-alang nga. Nagamit og baon-baon lang itong Davao. Yeah, natigayon na yung kaso. Last karon 11 balik. Naadir na po. Ano man to? Wala man ang doktor Hindi, niya. ipatawag na itong laki. Oy, patawag to siya niya, patubagon sila. Niya, siringan sila. Kung sa'yo itubag nila. Naghural naman sa piskal. Witness ba kung kuno. Siya nga, tama po nga, mamag po ang witness kay Maudyo na or ginikanan baron kay Maudyo kuan kung kabalo man jud ko piskal code nga kanang sila ilang i-witness ila ra pong pamilya. Pero siya magbase man sa kanang kuan, wala man sila kuan ani. Nasa inyo nga ang kuan ani ba? Kay naagi man. Siya kani ato ni pagastuhan sila. I-request na to ni sa ilahan nga padini ni bata. Kay kaning sa iyahang chat dire ako man na udili asa siya nang Ano po na nabaga niya? Nabaga. O na yung ngalan nga kanang Kasi kuan. tinatingog. Mauman ng lahi na siya gudre kay magtindog na siya mukutok-kutok na iyang mga tiil. Gamay pa na siya inana na siya mukutok-kutok. Ano? Sa magkalakon mura magkakanang bitong para kang may ba nga entrada nga ana mura man inana mo siya luka. Yan naman to pag umangko na po nga maestra siya na. Kani si ate mo. Tapos lang mag-antes pa ang ate. Kani si ate mo. Paski abtan gid siya sa wala gid siya. Di yun mo duol nga mo. Mamarayg lang gani mo ano. Naaman ta mo kuan ba? Sana kapag bitaw ka ng ate nga maulaw nga jud na may pa niya pod. Mas may pagod sa lang tao sa mo kon puntos ka kasi maulaw daw siya sa yung adre sa ato adre. Si ate mo ato mas balag sa istorya niya. Ayan ni ko na po dire. Sabi sinusuko si ate niya imong kumaba. Sabi suko man. Inahan. Siya nga, mungutan ara gud diha ma. Ilikulang ana iyong notebook ni Chloe. Tapos Chloe ako nang kinugos. Ayun na, Yun, Jesus Kung ano yung name. inahaan ni si ate ba? Ilis na. Tulong Mamayo na na lang. nga dagpo. Kumain na lang yan. Thank you for watching guys. Salamat.